Emosyonal nga gisaysay sa usa ka bombero ang palisuray nga pag-rescue sa upat ka biktima sa sunog sa Laverna, Buhangin, Davao City. Samtang BFP Davao nag-awag sa publiko nga magpahigayon usab og fire drill sa ilang panimalay. Anang report ni John D. Esteban. Usa sa nakadungog sa maong pagpakitabang, ang bomberong si Richard Fernandez Jr. Kinsa dali nga nangitag paagi nga ma-rescue ang upat, apan dako na kaayo ang kalayo ug lisod na sudlon ang balay. Ang problema lang gid ma'am is will secure kay ilang balay. So dili ka basta-basta makasulod. Wala usab niya napugnan ang pagtulo sa iyang luha, samtang ginasaysay ang maong kasinatian. Nasakitan kay ko kay feeling na ko wala ko nahimo. Feeling na ko gusto na ko siya tabangan, gusto na ko siya makuha. Hindi ka makaya. Init to kay kalayo. Sa sunog, mamahimong alternatibong gawasanan ang mga bintana ugaling matrap na sulod sa balay. Ang tao nga nasa sulod, ang occupant, pwede niya i-open ang iyang grills in case of emergency. Ang tao nga nasa gawas, dili siya maka-open. So maprotektahan nato natay security na address pa gyud nato pod ang safety. Importante usab daw nga magpahigayon o fire drill sulod sa panimalay. Halimbawa nasunog ang atong balay tapos natulog ta, then nakamata ta nga puno na og aso ang tibok balay, then ang pinakauna nato bato dili ta magpanik, kalma lang ta. Pwede ta magkuha og kaning sanina baron, tela, tapos kung naay available nga tubig, pwede nato siya basaon para protection sa ato ang ilong o sa baba. Ang atong buhaton is itakip nato na sa atong baba og ilong then drop ta, baba ta, crawl, baga mukamang ta, face down kay mga pila pa ka inches gikan sa flooring, napatay makuha nga fresh air. Crawl ta, kamang Tapos mo na siya ka importante nga sweeto nato ang tibok sulod sa atong balay para kahit na nakapiyong ta, matultulan nato matumbok nato kung asa ang exit. Sa tala sa BFP, 33 na kasunog ang nahitabo sa Davao City karong tuiga. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.